everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Marua. Gibantayan na mo si Marla. Nga naman si Marla. kuwan. Kuwan sa man siya. Marla! Ayaw! May gibuhat na sa si Marla. Noy! Noy! Marla! Noy Maning! Naunsa naman sa si Marla? Marla! Gawas niya! Uy! Marla, gawas! Si Marla, Noy! May kurong na sa bedo sa ilaw sa kabinet! Marla, gawas niya! Marla! Sabi na ito mo, ha? Marla! Marla! Uy, nausap na si Marla! Mura na siya gasudlan og daw tang espiritu! Unsa? Marla! Tabangan na ninyo siya! Marla, anak! Naunsa naman sa ga? Marla! Noy! Kinahanglan nga mahulbot na to siya gikan na ng kabinet na iyang gisudlan! Nagkalisod siya sa sudo! Marla, hunong na! Marla! Ayaw pa daw, Marla! Kung na nanitabo ni mo, ayaw pa daw! Marla! Kalit na siya miyunong sa paglimbag, Noy. Madali, Noy. Tabangan na to siya kuha diya sa ilaw sa kabinet. Gabriel! Tabagin ko! Dali! Nagtipan man na siya! Dali niyo sa iyang kwarto! Banday, Noy, ha? Masangit ang ni Marla sa pultahan. O naman sila siya maglihok! Sige. Ipahilunan na ninyo siya. Sige. Ipahilo nagtarong iyang tiil sa gama, Gabriel. Noy. Noy, saan kinahitabo ni Marla? Nganong muram na siya na-possess? Muhay mo bang di ka maghiskot na pusis-pusis? Ha? Elgin? Ay, sorry. Kuan mangguhad ang iyang paglimbag ba o pagkurog, muram na siya na-possess. Noy, may mabagsultihan ko nimo kung unsa gyud ang nahitabo ni Marla. Nganong wa naman na siya makatrabaho. Gabriel, may mo bang ikaw din ang musulti ni Elgin? Nahibaw ka na siya mong isusulti. Noy. Elgin, sunod ako dito sa hardin. Gabriel, naunsa gyud na si Marla. Ug ikaw, nganong niamang ka? Ug nganong nakasulti mo kakaganiha nga mitabang kagbantay ni Marla? Kay naunsam gyud na si Marla. Dako siya problema, Elgin. Unsa may iyang problema? Mura siya malisuan sa panghuna-huna, hapit. Unsa? Mao ka na. Ngano man? Sultihi ko no ko be kung unsa imo nakita nga kausaban ni Marla. Ang iyang lihok. Naibaw na ko nga sleepwalker na siya. Dili ka sleepwalker lang siya. Kung matuog siya, dagan siya mabuhat nga di maayo. Unsa? Unsa man palanglit? Masuko siya nako. Kalit lang ko niyang pasakitan. Unya, mag-type siya og mga panganti. Unsa? Unsa pailain? Kuan. May babati isang hunghong. Ug samara niya unay ang iyang pulso. Sa? Uy, kakuyaw ko ana. Mura man na siya giduaan og daotang espirituan ng imong asoy. Uy, Unsa? Gabriel, kung tinuod man ni akong katahap, namiligro na si Marla. Husto ka. O kinahanglang mahunong na ka ng iyang daman. Kitingalig asa na sangko. Ang pangutana, kung nga nung unayon man niyang pasakit ang niyang lawas. Mausag ka na ang gikahibudngan ko, Elgin. May lain ka bang gikahibudngan kawas ana? Kuan. Wa na. Nagsulti ka ba tinuod, Gabriel? Nga nung nagduda ka nga, doon ako'y gitago, Elgin.
nangutana lang ko. Kay lahing akong nakita karon nga Marla. Murag dili na siya ang kaning Marla nga gikailak ko. Elgin, Nainanong sa Mayo si Marla. Noy, kano sa man mo grabe ang kahimtang ni Marla. Kana bang iyang daman ang kanang mo na ibuot ako'y pasabot ang iyang daman. Sukan lang kami nabalhin ni Maong Villa. Naingon siya na. Kung mauna, kinahanglang mamiya mo ining maong Villa, Noy. Oh, unsa? Noy, doon ay mga dapit nga gipunduhan og mga daotang elemento og negatibong energy. Unsa? sigurado ka na imong gipanulti, Elgin? Oh, og doon ay mga butang nga kontaminado ng daan og daotang energy nga makapaguba sa hustong panghunahuna sa usa ka tawo. Unsa man pananglit, Elgin? Mao na. Kuan, kanang mga butang nga talagsaon. Sing-sing, sing-sing nga karaan, sudlay nga karaan, og samin nga karaan. O dili ba, karaang medalyon. Medalyon? Medalyon? Oh, Medalyon? o sa man, wa ba na'y nakitang butang si Marla nga iya nining maong Villa? Kuan? Wa. Gabriel? Wa, Elgin. Noy, tuguti ko nga tabangan si Marla. Suod may manangigala. Ug nag-uol kay ko ni iyang kahimtang karon. Kung nag-uol ka, labaw na kung nag-uol, kung naglipo ka, kung unsa na kung buhato ni Marla, Kining Noy, basi makagawa si Marla nga di na may baho. ay mo kabala ka. Kay ako siyang gigapos karon. Maniguro lang tanoy. Kay nakatangtang rabato siya sa unang paggapos nimo niya. Kung okay lang nimo, ako nimo bantay niya. Sige, Gabriel. Kaya parang naglain ako lawas, kaya nag-unas kahimtang ni Marla. Sige Noy. Elgin, di ako na. Sige. Elgin, unsa man, nagkapamahaw ka na? Mamainit na ta, at tas kusina. Maning, Maning, unsa man tong kabinet sa kusina? Abli man to, og nabungkag ang ubang butang sa suod. Manang, giatake na si Marla sa hunghong. Mao nga, bisuod siya sa kabinet. Mahimo pagtanaw na ko ang kabinet, sir? Dali, tanawa lang. Nainanong pagyapag may si Marla. Ano lang una ko magbantay niya sa may lingkuranan. Lingkod ko din. Gusto ka si Elgin sa mga katahap nga may mga butang nga kontaminado og daotang elemento. Og usan na ni mao ang medalyon. Gusto. Kanang medalyon nga naa ni Marla. Mao gyud tingali ka na ang nakapalibog niya karon. Kanang medalyon ni Maruha. Nara kabinet nga karon na sudlan ni Marla, Elgin. Kung atakeho na siya sa kalibog. Unsa may tan-aw mo ang maong kabinet? Unsa man ang naa sa ibabaw sa kabinet, Noy? Manang. Kuan man na, kalan, kalutuan og uling. Ug ni ay mga asin nga nakatag. Uling. Abo. Asin. Mao ni ang niya sa ibabaw sa kabinet? Kay anhami may magluto usahay diha kung mahotdan mi gas. Dili. Elgin, naunsa ka? Nganong mura man kag nahadlok? Kuan Noy, may tawagan lang ko. Doon na lang ko'y pangutanon bahin ning uling, abo ug asin.
Elgin, ayaw na. Noy, nga no. Kuan. Kung unsa ka ng ginudahan mo nga nahitabo ni Marla, ayaw nang ipanulti sa uban. Ay kabalakan, Noy. Ang sikrito ni Marla, ako sab nga sikrito. Sige, may tawagan lang ko. Maning, makaayo ka ni Marla nga naana si Elgin og si Gabriel din he. Wala ko mahibaw kasi kung buhaton sa kong anak, manang. Nagkinalang kong ikasabot-sabot kung unsaon siya. Maning, nahadlok sab ko sa nahitabuan ng Marla. Unsa? Wa ka na siya baranga. Manang mahimo ba? Di ka masighiskot na mga butang, imposible. Natural lang ipakita ang kumbulsyon ni Marla. Dili na natural, Maning. Kinahanglang dawato nato. Nga doon naging problema si Marla nga talagsaon o peligros. Unsa? Tiguwang na ko, Maning. Ug tagahan na kong nabatian bahin ang mga gahom nga iya sa dautan. Gusto na lagi, manang. Di na maghiskot na. Musabot ang kalibog na. Mamasin na ta. Nga magkatabang na to si Gabriel ug si Elgin. Hello, Tia? May konsulta ko nimo. Kuan, may amiga ko nga murag may problema nga dili kasagaran. Makabati siya gunghong. Sukad lang siya makapuyo sa usa ka karaan kay Villa. Daman nun sab siya. Mulakaw siya nga matug. Ug samaran niya iyang kaugalingon. Sa may buti pasabot ana. Unsa? Clear audience ang hunghong? Buot mo ipasabot? Nga hunghong sa demonyo ang nabati ni Marla? Usaon ka na ko pagkuha ka ng medalyon nga naa ni Marla. Mauligi ka na ang medalyon nga giingon ni Lolo. Ug posible nga mao ka na ang nakaingon nga mura siya sudlan og daotang espiritu. Oh, uy. Milihok na siya. Maintag makamata siya. Nilihok siya maayos, Marla. Oh, nitutok siya. Nitutok siya na ako. Oh, Gabriel, Marla? gikapos na sab ko. Kumusta ka na? Ha? Oo, gigapos ka. Gigapos na sa ka kay mitago nam sa kaganin na dito ilawom sa kabinet. Unsa? Unsa nam siya gibati nimo karon ha? Okay ka na? Badbalik ko sa kong kapos, Gabriel. Sakit kay nga akong kamot. Oo, sige. Badbaran di ka. Kadira. Abi nimo ganina ra kung gustong mo badbad ining gapos nimo. Kay luoy kay kang tanaw na nga gigapos ka samtang natuog. Kini na lang. Now. Okay, nana. Matangtang ng gapos. Bebe, akong tanaw ng imong kamot. Nagdugo nam saning samad mo sa pulso. Ako ning tambalan ha. May tingali nga magpatanaw sa kaupari, Marla. Marla? Naunsa naman sa ka? Mihangol sa ka, oh. Gikutasan ka. Mamatay ka, Gabriel! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.